Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios, hain ka ba? Ang lalaki mitubag, nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman, ug giabot ako kahadlok, ug mitago ako kay hubog man ako. Kinsay nagsulti kanimo nga hubog ka? Nangutana ang Dios. Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag, ang babae nga gihatag mo kanako mao'y naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy, ug mikaon ako niini. Ang Ginoong Dios nangutana sa babae, nganong gibuhat mo man kini? Ang babae mitubag, gilansisan ako sa bitin, busa mikaon ako niini. Ug ang Ginoong Dios miingon sa bitin, tungod niini silutan ka, ikaw lamang sa tanang mananap ang mahiagom nining tungluha. Sukad karon, magkamang ka na pinaagi sa imong tiyan, ug magkaon ka nag-abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himuon kong magdinumtanay ikaw ug ang babae, mahimong kaaway ang tao ug ang bitin, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmukon niya ang imong ulo, ug paakon usab ang iyang tikod. Ginganlan sa lalaki ang iyang asawa o Eva, kay siya man ang inahan sa tanang tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Diyos na magkagagayon, naghimog dagkong mga butang dinhi ka. Kinaglogi ka sa Ebanghelyo, sumalamisan na Deo. Samtang nagisulti pa si Jesus ngadto sa katawhan, miabot ang iyang inahan ug ang mga igsuong lalaki. Nagtindog sila dito sa gawas o buod makigsulti kaniya. Unya, usa sa mga tao dito miingon kaniya, ang imong inahan ug ang maigsoon ato sa gawas, o buod sila makigsulti kanimo. Si Jesus mitubag, kinsa man ang akong inahan, kinsa man ang akong mga igsoon. Unya, gitudlo niya ang iyang mga tinunan ug miingon, tan-awa, kini sila mao ang akong inahan ug ang akong mga igsuon. Kay ang nagbuhat sa gisugo sa akong amahan nga atua sa langit mao ang akong inahan ug ang mga igsuon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
pagpamalandong, nangutan ko sa mahal nga birhen sa regla. Unsa man, mahal nga inahan, ang buot nimo nga akong isulti sa katawhan ining imong kapistahan. Kunya, kini may miabot sa akong pamalandong. Sunda ang sakto, dili ang sayo. Ato mo sabi? Sunda ang sakto, dili ang sayo. Ang mahal na birhen, mao ang babae nga masinugtanon sa regla. Ang regla sa Espanyol nagpasabot sa Ingles o ruler. Siya pod ang babae nga musunod yun sa regla. Ang regla nagpasabot pod og mga kasuguan, regulasyon sa Diyos, mando sa Diyos. Ang mahal na birhen sa regla, nagdasig na itong tanan Diyos sa pagsunod sa sakto, dili sa sayon. Follow what is right, not what is easy. Nindot ni nga paymangno mga igsuon tungod kay daghan ka nato, ganahan man magpakasayo, dili ganahan maghagos. Tinoo dili. Di bitaw pari nga sa kaadlaw niya na naglabot siya sa iyahang kumbinto boy. Kay kapulan ni gipod yang kumbinto boy ba. Kunya kay nakita man niya ang ilang sakyan na perti hugawa. Yang ipatawag, ngano ba ni mo nilimpyo? Hey, ya minum itong iyahang kumbinto boy nga. Padre, gamiton naman nato na ugma. Wala na ako limpyuhin kay mahugaw gihapon na ugma. Kamuusad mo palusot ba? Yamingon ang pare, ay nagod. Mga silyas pa ba ka? Mangilo ka. Dagutan mo na. Murag tuan ito ay. Ang awan, padre, mangilo god. Hindi mo lang pare. Ano, mangilo man ka nga. Kini linya ha? Ato ito gawas deh. Lichuan deh. Follow what is right, not what is easy. My dear friends, I am not saying that everything easy is wrong. What I am saying is, often we choose to do the wrong things simply because they are easy. Kung sa man day rason nga nung dunay suborno, di ba kinitungod man kay daghan ang anda mo bayad kay di na gusto lisod-lisoron? Pananglitan, mulukat kag lisensya o kaha permit. Aron di na ka mulinya sa opisina, aron di na ka pangutan-on o eksaminon, mubayad na lang ka. Di ba? Kunya daghan man sab nga mudawat og bayad. Naman say mga fixers nga mutabang nimo sa pagpangita kinsay bayran. Mga igsoon, mao ni usa sa dakong rason nganong dunay korupsyon. Muhatag tag suborno kay gusto man kang magpaka sayo. We choose what is easy even if we know it is wrong. Kung sa may rason nganong dunay mo apil og illegal nga negosyo, nganong naa may mangurakot, nganong naa may mabaligya og illegal nga droga, nganong doon naman po'y mga tao nga manalipod og magpaluyo nila. Usa sa dakong hinungdan ani, mao nga gusto sila og easy money. Gusto sila nga madato og dali. Gusto magpakasayo. Mga igsoon, sayod yun mo, kung magtinarong ka, kinahanglan nga mosunod ka sa balaod. Kumplituhon nimo ang mga requirements, maghagog yun ka. Ang magtinarong, di madato og dali.
Tinuod dili. The right thing is often challenging and demanding, but this is what pleases God. Life is a choice, and Mama Mary would like us to choose what is right, not what is easy. Kini bitaw titulo nga Birhen sa Regla, gituhan nga nagsugod kang Senyor San Agustin sa iyang paghimo og rule of life para sa iyang mga ginsakupan. Di siya man siya paingon mga yugtabang dito sa mahal nga Birhen. Buot ni San Agustin nga ang iyang mga sakop mahisama kang Maria sa pagkamasinugtanon. Alang kaniya, si Maria mao'y modelo sa tanan nga buot musunod sa kabubuton sa Ginoo. Mga igsoon, kitang tanan nasayod yun ta nga ang kabubuton sa Dios dili sayo. Pero sigurado ta nga kini ang maghatag nato kaayuhan, kini ang magdala nato kaluwasan. Si Jesus mismo ang mingon si bisan kinsa nga buot mahimong akong tinunan, kinahanglan makat-on sa pagkalimot sa kaugalingon, mupas-an og krus ug musunod kanako. Matthew 16 verse 24. Life is indeed a choice. Doon na may duha ka agianan nga atong pilian. Ang una, sayon, luag, patag, pero magdala nato sa kaparutan. Ang laing dalan, lisod, pigot, tungason, pero magdala nato sa kinabuhi kayon. Naun sa may atong pilion, tinaot, human limang kapistahan, kitang tanan makahukom, pili yun ta sa mas lisod na magdala nato og kinabuhi. Jesus said it clearly, enter through the narrow gate. Sulod sa pigot na pultahan. Matthew 7 verse 13. Mga igsoon, unsa may mahitabo sa tawo nga magpakasayon? Sabi ninyo, physically, mahimo siyang kuyang. Obserba din ng mga tao nga kanang isi-isi lang yun. Di mo trabaho sa ininchik pa, tapulan ba? Sa Binisaya pa, tapulan ba? Obserba rin ninyo, ang tao nga dili maglangas, dili mag-exercise, dili magpadlo sa kaugalingon. Physically, mahimo siyang kuyang. Ya dili lang physically, spiritually as well. Kung naay mga hadla, mga suliran, dali ra siya mahugma. Maginikanan na ama mo din hino, daghang tingan ning mga inahan gamahan dinhi. Inaot ko nga sa inyong pagpadako sa inyong mga anak, dili ninyo sila tagaan kanunay sa kasayon. Usahay mga anak, naminaw tingan ang mga bata na dinhi. Mingon mo, wa man ko panggaa sa akong nanay ug tatay, kay lisod-lisoron man ko. Please understand na kung ikaw gipasagdan, gipauyunan ug wala tagai kalisod, ikaw wala higugmaa sa Ginoo. Kung gitagaan ka og responsibilidad, na kay mga trabahoon, na kay kalisod nga giatubang sa kinabuhi, nagpasabot na gihigugma ka sa imong ginikanan, gihigugma ka sa mahal nga Birhen, o gihigugma pud ka sa imong Dios. Because they only want what is best for you. They want you to be strong. Makasubo ba yan? Daghan sa mga tao karon dali na mawala ng paglaom. Manginawot ko nga ang matag sa nato dili gyud mahutdan sa paglaom. Kung ugaling lang sister, brad, na kay mga kalisod nga yatubang karon sa kinabuhi. Kung na kay mga hagit nga karon
imong giagian, padayon lang. Be humble and be strong in faith. Padayon lang. Ayaw left turn. Ha? Ayaw left turn kay lain kapadungan anak. Samot nang ayaw U-turn. Ha? Kay mubalik na mga sugod, padayon lang. Padayon lang. Ug sali nga ang Dios nagpaabot nimo nga mahinagpon ug dunay ganti para kanimo. Kabalo mo kung sa problema o taas na obispo? Taas kung wali. Pero, tagsa naman ko ninyo ikita. 1 minute more. Let me end with a true story. Ay taxi driver ba? Inspirado na siya. Huwag mag-iayaw niyang kinabuhi. Nag-issue din siya ba? Doon sa Spani. Magmatampag siya. Pero nakahukom na siya si Lalo. Muhunong na siya o drive sa iyang taxi. Ang pari, nautala niya, umuhunong ka. Sabi mo, panginabuyan. Bahala na padre. Basta muhunong na ko. Kapoy na ko. Niya maingon ang pari niya. Brad, namutala sa kundi mo. Sa inyo pag drive sa taxi. Mangayo ka labaw sa dapat pangayoon sa inyong mga kasaya. Sana, malagi ka rin mo, mangayo. Bigo ka, lisod man kayo ginabuhi. Kanang imo liter sa inyong taxi. Huwag ba na rin mo magic ka? Yan mo ng taxi driver. Na ako lagi ginagay padre, mag-i-adjust ka may kay. Para mahal mag-boundary ko, taas man. Mag-isip ko ka mo. Yan mo ng pari niya. Brad, muhangyo lang ko nimo. Ayaw sa bulong. Tagain, laing, tulog ka buwan. Ha? Tulog ka buwan? Hindi ko kagpag na padre. Tagain lang chance. Tulog lang ka buwan. Pero, nako'y i-advise nimo. Masabi padre, una, kanang imong taxi, ayaw na limpyo eh, limpyo. Bahalag daan ba sa kay limpyo? Kunya, kanang imong meter, ibalik na sa normal yun. Nanin mo pa? Kunya, ini, pamasahiro mo, ayaw nagpakapin, ay nagpangayong lugar. Nang, samot ko ngayon pa sa nipaglit. Di lagi, tumatala na akong advice nimo. Kunya, ang tanan ni mga pasahero, imog yung respetuhon o maayo. Natapusan, sa di pa ni mo sugdan pag-drive, ang nadjik yun. Pagunggal ni mo pasahero lang, ang nadjik ka mo, pangayon lang panalamin sa Ginoo. 3 months, balik din. Kung ina ko, kumuhunong pa kagili. Abi niyo mga igsoon, to make the story short, libalik pagka after 3 months, lamdag na naon. Lamdag na naon. Kunya, ganun sa pare, sa man, unang na ka. Kumana naman 3 months, di ba kumuhunong ka rin? Nga naman, maayo na kayo. Kasi maayo. Ito nga ni padre, sukat kung ang limpian sa usapyanan. Sukat kung di na ko ngayon lugang sa bayan. Nawala. Dami ang daga. Ako ba ko? Mukip na change na. Oh. Di ba tinuod? Kaya itong pangayuan ta maglatot ano? Nya di ta pangayuan para ganan ta nga ay mo na dong. Ano ito po? Dagang kip na change. Nya abi ninyo. Ang nagaling yun kay ang mga pasahero niya, nakadugo pa niya na mag-ampo siya. Mga manurus ko na. Ikaw na pasahero, makita kang driver na murus, you feel good. Kampo. Kung yan naroon, matinahulon siya kayo, dahil ka ng ganahan dahil niya. Yan, mangayo na sa iyong number. Labi niya taga-Bubuhol, taga-Bubinsya, maring diretsi tawagan. So, di na siya kabangkuhan, hanap pasahero niya. In other words, because of doing good, his life has changed a lot to the better. It really pays to be good. Mga igsoon, ay kalimti ha. Ang mahal na Birhen, kanong adlaw, nag-ingon na to, do what is right. Choose what is right, not what is easy. Happy Fiesta kaninyong tanan! Viva! Mahal na Birhen sa regla! Nagatuo kami sa usa ka Diyos, ang Amahan, ang kagagahon sa tanan,
pagbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanan nga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo sa Jesucristo ang isugong anak sa Dios. Yanak samahan sa wala pay katuligan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa matuod, yanak dili binuhat. Usay pinaiya samahan, pinaagi kaniya nga himong tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Mikalaot siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Tungod kanato ilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug ilubong, sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo sa Amahan, mubalik siya nga may mayaon ang paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian nga walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, umisulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Gibusog mo kami sa pagkaon ug inignon sa langit. Itugot na sama sa bulahang Birhen Maria. Magalagad kami kanimo diya sa kasanto sa kinabuhi. Magsimba kami sa imong presensya diya sa among isig katao. Ug uban kang Maria matinud-anon kaming magmantala sa imong kahalangdon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Happy Fiesta kanatong tanan. Viva Virgen sa Regla! Viva Virgen sa Regla! Daghang salamat. Salve Regina. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. Oremus. Omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosis Virginis Matris Maria corpus et animam,
ut dignum Filii Tuae vitaculum et pecime relatur, Spiritus Sancto cooperandi preparasti, daut coius commemoratione letemur, ius pia intercessione absentibus malis, et de morte perpetua liberemur, per iondem Christum Dominum nostrum. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manalangin kaninyong Diyos nga makagagahong sa tanan, ang Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, daduntang kalinaw ni Kristo.
Saan nilinya dire? Linya sa kuan ka ng ticket ba? Hatag ka. Tiket sa para kaon.